Malinaw ug malampuson ang pagsaulog sa kapistahan ni Senior San Miguel sa Dakbayan sa Tanggob sa nakalabay nga Setyembre 29 niining tuiga. Matud pa ni Tanggob City Vice Mayor Tito Disina nga blessing kayo ang Tanggob City tungod kay sa Pizza 20 City giablihan usab sa publiko ang Panggil Beverage. Og si Presidente Bongbong Marcos ang bisita nga mao ay nag-inaugural sa maong tulay nga dugay na kini nga gidamgo sa tanan nga misamisnon ilabi na sa taga Tanggob nga mao ay nahimong gateway ning probinsya sa Misamis Occidental. Sa kapistahan na to, pag sa ulog sa to ang kapistahan sa atong patron nga si Senior San Miguel, di nagmalampuson gyud siya dong, no? Sa kadaghan sa atong mga activities na ginahimo, di nahimo nagmalampuson. Tabi na gayod kay ang atong mga bisita karong piyesta dong medyo kuan gyud, grabe gyud ang panalangin, no? Kay una sa September 27 diri gyud ang ato ang presidente, no? Pinanggang presidente, mga cabinet members diri, mga governors, congressmen diri gyud sa ato ang syudad. Ang tuyo ni adto gawa sa celebration sa piyesta kanang nag-abli pod ang tulay, no? Din mao ang ato ang Panggil Bridge connecting Tubod and Misamis Occidental. Din dako gining gasa sa Ginoo, no? Tungod kay sulod na ni siya 50 o 60 na katuig ang gipangandoy sa taga Misok. Din karong panahon na realize na gyud, na-open na gyud og napuslan na gyud nato sa taga Misamis Occidental. Labi na gyud kita dong, no? Kay gi-claim ang ginato nga ang Tanggob mao ang gateway sa Misamis Occidental, pinagi ng maong tulay. Si Vice Mayor Tito Disina sa Tanggob City iyang gidugang nga sa adlaw sa kapistahan sa Pizza 29 nahimong bisita sa Dakbayan sa Tanggob si Senator Francis Tolentino din malisigon kayo nga mitanaw sa mga proyekto pinaagi sa Panggil Bridge atol sa maong higayon. Dala niini ang maayong balita nga mga proyekto para sa maong Dakbayan. Una na nga mikumit ang senador o proyekto para sa water system nga aprobado na sa Senado sa miaging bulan og pundo na lang ang kulang niini. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.